Nangumpay mong guro ta pre. Saan kita? Tabunan na tabunan. Sakto itong bata dahil. Lasang, hindi kaya pre, lasang. Satan namin yan ni Ron. Sila kang ang. Ala ka, gunit yun. Pre. Naray. Ah! Kikayo. Mountaineer na tani, mountaineer. Kanawa. Aman. Oh, tabo talaga deh. Ay. Klaro deh di Rinju River deh. Nakatungtong ko ya. Oh. Pero udah putih warna siya. Bah. Asa pa dalaga. Ada orang kurung tumoy. Kawan. Ha? Lagi ja. Lagi deh. Kadiri. Ito? Ito, ilang taon guys ha. Ilang taon na, nabata diri sa iyo river. Check. Say hi. Diyo, ano? Zop, manega. There it goes. Bang. Okay guys, okay kayo. Natata sa iyo river. Mura siya kuhan ba? Mura siya, ano, kabayo ba? No? Sapatos kabayo. No? Kira ka pre? Kira kayo. Ay, gani kay Domingo ron. Kay kayo. Ito kita sa mga miyang anida. Mga ni po ito diri. Ang bunso. Mani po ito silang burnok. Nabunok pa yan. Lumi, ang bakda pre, tinaw kayo. Here it goes. Picture pre. Wah! Naku agad tawas kagong. Ito kayo. Sabi, las 12 ray, las 12. Kasi minga kayo pre, ganyan pag imiyagi pa. Pre, tanaw mo ba? Aman, dah. Oro. Kami ka pala tagkubig. Layo ka kay kulian na ano? Kusog na biyan dagan na. Pero angat ba nga ni kay Luya. Makita mo na yung river dito yun. Ulit to kung apa. Picture siya ta picture. Kapoy yung miksaka. Bugha pre. Bang. Ah. Pero katagiyag mo dong. Saan ka nalang mo dong? Diyan. Lambat dyan na. Sponsoran wig butong. Kau na pre. Kada pre. Pala ko yung paniod to. Gani kay Domingo ron.
Bob. Bob ta, pag may time, mo ni pre, basin balay niya ko pre. Enjoy rin ko daw. Ang lang. Pre, dali mo dyan. Okay. Guys, mga kata guys. Paduga. Paduga. Salamat din ha.